Ajay nilakay ko ni agpapaala iso na ti danon. Agpapaala nilakay ko ti danom. Itatay bigat, intimplaan nak ti kape. Tati amok, kape kami mat ang adwa. Sa bali magayan ti tinimtimpla na nga kape. Tatag, papaala sa mga danom. Agi bali sakmat. Di ko natangarudan nga lintik lang ang walang gante. Kita nyo kakabsat na iti aramid mat kanya na. Danom plus tayo natin. No! God, please, no! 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 Asin. No! Kakti asin. Takita kung ano niya mo ti reaction na. What? Asin. Plus danom. Diba? Agas ka na datoy. Agas ti pangurdo. Doon ka tatunawag pa'y maglaw nga day ti asin. Tunawag pa. Gibalisak mo ta. Alangan suna lang. Alam nga iso na lang ti ako na parehas kami ang makainom tatatin na agad. Dahil man nga ti reaction na nga makainom ti asin na nga dalong. Hintayin ka kabsat itidtok ko ato yung hidanong kinilakay ko. No! Sila God, nag-sweet mo please, tayo. no! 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 Ate na hidanong nga papaalam mo. Oh my God! Yun ako sa pamakain ng bakit pamlighted. What? Agito'y dumapin niya pan mo gawin na dyan agregat na coin niyo. Uy, na. Tat na saling siya ko man. Kinto ko ang tulat ta. Kapsab na atin. No! God, please, no! No! Kaya tatay. No!